ini. Gikan sad ko sa semeteryo kaganiha ngadto sa Queen City ug pagbunlog sa uwan murag nabasa gyud mao na nga aron iwas hilanat naligo na lang sa dili pa magsaulog ang misa ug hinaot anaa kamo usab sa maayong panglawas. Makapangutana siguro ta nganuman niining adlaw nga Domingo, adlaw sa Ginoo, gisaulog man nato ang pagpasidungog sa krus nga ang Domingo is the Lord's Day. Tungod kini kay ang krus nga atong gipasidunggan karon is closely associated sa atong Ginoo. Gani ang krus dili masabtan when this is separated from our Lord Jesus. Karon atong gisaulog ang pagpasidungog sa balaang krus. Duna kini historical significance kay kining atong gisaulog nagpahinumduman kini sa panahon nga nadiskubrian ang tinuod nga krus, the rediscovery of the cross during the 4th century, around 325, gikan sa inahan sa emperador nga si Constantino, si Reina Elena, nga maoy mimando nga pagapangitaon ang krus sa atong Ginoong Jesus. Ug dili lang sa rediscovery sa maong krus, kundili usab ang atong kasaulugan karon naghandom sa recovery usab sa krus kay sa dihang ang mga Persians mi atake sa Jerusalem, ila man gining gidala isip tropeyo sa ilang conquest. Ug in the year 629, the cross was recovered sa mga Kristiyano ug tungod niini nagtukod sila og simbahan sa Jerusalem aron mahimo kining balay alampuanan, the Basilica in Jerusalem that holds the true cross, the instrument that brought us salvation. Pero bisan og importante kining cross, ato usab nga makita nga gitagaan sad nig bili sa atong liturhikanhon nga kasaulugan. Notice nga ninhi sa simbahan sa atong panagtigom, pagasugdan gyud kini sa sign of the cross, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Gani sa mga importante nga mga yugto sa atong kinabuhi, ato usab kining pagahimuon sa ngalan sa krus. Sa dili pa ka matulog sa kagabihion, sa imong pagmata ug sa imong pagpasalamat, manghuros ka. Sa imong paggawas sa panimalay, manghuros ka. Ug sa paggawas o sa pagsugod sa imong trabaho, manghuros ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Therefore, ang atong pagkakristiyano nahimpatik diha sa krus, which is an important part of our faith and our identity. At the same time, kung maghisgot ta og krus, dili biya ni siya sayon because this also brings a negative connotation, at least what it represents. Diba, kung maghisgutag krus, mahadlok ta. We are afraid of it. We do not want to associate ourselves with the cross. Ipahilayo kanako ang mga kalisdanan ug mga krus sa akong kinabuhi. Ginoo, ay kog tagai og krus kay maglisod ko sa pagsagubang ni ining panaw sa kinabuhi. Mahadlok ta kung maghisgotag krus, mga pagsulay. Mangutana siguro ta, unsa man ang mga krus nimo sa imong kinabuhi? Para sa usa ka estudyante, ang iyang krus kung moabot na ang ting exam, moabot na ang board exams. Ilabi na karon nga mag-board ang atong mga umaabot nga mga lawyers.
Mahadlok yuta kung maghisgotag academic responsibility nga maoy krus alang sa atong mga estudyante. Alang nimo, moingon siguro ka, krus kay daghang kog mga utang nga mga bayronon. Kay nasubra ag pangumpra sa Lazada, sa Zalora, ug sa Shopee, ug uban pa. So, moingon siguro ka, unsa man ang imong krus sa imong kinabuhi, aw, usa ko katao nga hopeless romantic. O baka ang akong krus, kining akong bana, nga buluyagon. Hala, pasana na ang imong bana, bisag asa ka mo adto. Kay miingon man ang Ginoo, pasana ang imong krus, ug sunod kanako. Sa mata sa kalibutan, the cross would always be something negative, a burden nga as much as possible, angayan likayan kay kini makadala o kahasol sa atong kinabuhi. This is the mentality of the world. And that is why when you speak about the cross, you must resist it. You must fight it. Ug imo kining likayan as much as possible. Sa atong pagpasidungog karon sa balaang krus, ang atong Ginoo naghatag kanatog once again a fresh perspective kung unsa di ay ang atong kinaiya bahin niini. Una, atong hinumduman, while there is a negative connotation when we speak about the cross, it is something positive sa atong Kristohanon nga pagtuo. Kay tungod sa krus, miabot ang kaluwasan sa kalibutan. The cross can only be understood when it is united with Christ. Kay ang krus without Christ, dili ka na makapausab, dili makapabag-o sa kalibutan. Mauna nga atong i-distinguish ang mga krus sa atong kinabuhi nga bunga sa atong mga kabuang. Kay kana nga mga krus, dili na makaluwas. Moingon ka, nagkalisod-lisod ka karon sa imong negosyo, tungod rasad sa imong mga monkey business, dili na makaluwas nga krus sa imong kinabuhi. Karon nga nagtago-tago na ka, kay in a hot seat, tungod ni ining mga panghitabo, bunga sa imong kabuang. That is not a cross that would redeem and transform. Pero dunay krus nga makaluwas, makapausab kanato ug sa kalibutan. Labi na kung ang krus uban kang Kristo. Mauna nga atong miingon nga ang krus nga makaluwas uban sa atong Ginoo. Sa matag higayon nga ikaw ma-misunderstood tungod sa imong pagbarog sa kamatuoran. Sa matag higayon nga ikaw biay-biayon kay dili nimo i-compromise ang imong prinsipyo ug integridad. That is a cross that redeems and transforms. Kung ikaw usa ka tawo nga nagbuhat og maayo, even if no one is doing what is good, that is a cross, maybe a trial that that you have to face apan kiniusab makaluwas sa kalibutan. Mga igsuon, ang atong kasaulugan karon gives us another perspective kung unsa di ay ang krus alang kanatong mga Kristiyano, no? Kung dili pa gani ma-realize ang imong mga plano ug mga damgo, wala pa kini na hitabo, think of it as an exercise for more patience. But also, it invites the attitude of trust. Sa matag higayon nga masinati nimo ang kalisdanan, hardships and trials, think of it as an opportunity to exercise fortitude, kalig-on, and strength of character. Kay siguro giandam ka sa Ginoo sa pagdawat sa mas labaw pa nga grasya nga imong gipangayo.
When you are tired of your work, think of it as an act of love. Kung nabugatan na ka sa imong mga buluhaton, nahimo ng krus ang imong mga obligasyon, think of it as an act of love, knowing that what you do is not only for yourself, but also for your loved ones ug sa mga tao nga imong gialagaran. Kung ing-ani ang atong panglantaw, from a cause of shame nga mao ang krus kaniadto, the cross becomes transformative kay kini ato mang gipasubay diha sa Ginoo. Ang ikaduhang pagbasa nagpahinumdom kanato. Si Jesus, bisan siya Dios, wala nagpaila isip Dios, kundili iyang gihukas ang iyang kaugalingon, nagpaubos hangtod nga namatay diha sa krus. Kung ing-ani ang atong panglantaw, it is a trial, a suffering that is redemptive, that is transformative sa atong kinabuhi. Kumuabot di ay ang krus, dili lang sa pagreklamo o pagbagutbot sama sa gibuhat sa mga Israelita sa unang pagbasa, kundili sa pagpangayo ug kusog gikan sa Ginoo. When the cross would come in our life, not to complain, but to ask for strength, to bear and to endure. When the crosses and trials will come to us, not to complain, but to ask for the courage to move forward, hopeful. Ug usab sa atong pagsaulog karon sa pagpasidungog sa krus nga maoy nagdala kanatog kaluwasan. Nindot nga atong baliklantawon kining gitawag og serenity prayer, kay kini usab pinasubay kumuabot ang mga pagsulay kalisdanan sa kinabuhi. Diin mo ingon kita, Lord, grant me the grace to accept the things I cannot change, to have the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. Ginoo, kumuabot gani ang mga kalisdanan, pagsulay, o krus sa akong kinabuhi, tagai ako grasya sa pagdawat sa mga butang nga dili ko mausab, sa kaisog sa pag-usab sa mga butang nga akong mahimo, ug sa kaalam sa pagkahibalo sa unsay himuon. Ato kining pangayoon ang maong grasya sa atong pagpadayon niining santos nga misa. Amen.